mango ug kaluya, kakapoy ug kalay, sa mga kalisdanan nga atong gipasan. Ang kinabuhi sa schoolhead dili lalim. Liquidations, monitoring, reports, admin meetings, barok ta nga lig-on aron ta makapadayon. Ang kinabuhi sa schoolhead dili lalim. Dili pwede, dili pwedeng mutalikod sa atong gipanumpan. Magpadayon sa atong buluhaton, kabataan makaton sa kaalam mahinungdanon. Tiunay nga kalipay atong mang-angkon sa katohon nga atong gialagaran. Kita magpadayon